Paghatag og prioridad sa climate impact sa air transport ug pag-umol og independent Aircraft Accident Incident Investigation Authorities ang pipila sa mga gihisgutan atol sa 59th Congress sa Directors General of Civil Aviation Asia and the Pacific Region. Ani ang report. Ania karon sa Sugbo ang kapin sa 300 ka mga delegado gikan sa 37 ka mga states ug 15 ka mga international organizations. Si Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Captain Manuel Antonio Tamayo sa iyang opening remarks mipasigarbo sa gihimo sa kaap nga kabahin sa regulatory framework ang mga sustainable alternatives. We are proud to be one of the first ICAO member states in the region to voluntarily participate in the carbon offsetting and reduction scheme for international aviation. Usa sa iyang gipasigarbo ang pagkaangkon sa Mactan Cebu International Airport sa Level 1 Mapping Airport Carbon Accreditation karong tuiga. Samtang si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista mipasigarbo usab sa 53 ka mga airport projects lukop nasod nga matud niya nahumana itandi sa 17 ka mga proyekto niadtong Hunyo 2022 nga tinguha aron mapalambo ang air transport infrastructure sa nasod. More than 50 airports have been improved, no? Also kasama din diyan yung mga ginagastos ng private sector, no? Yung privatization, the improvements that will be brought about by the privatization, kasama yan doon sa mga amount na binanggit natin. Samtang ang ICAO President nga si Salvatore Chiquitano midasig usab sa mga Director General pag-umol og Independent Aircraft Accident Incident Investigation Authority. Kini aron mapalig-on pa ang natad sa seguridad sa air transportation. Currently, only 40% of APEC states have such authorities. I strongly urge the remaining states to establish those bodies or considering delegating these responsibilities to regional organizations. Sa pagkakaroon, wala pa'y giluwatang pamahayag ang kaap sa resulta sa investigasyon sa nahitabong pag-overshoot sa usa ka eroplano sa Korean Air sa Mactan Cebu International Airport niadtong Oktubre 23, 2022 o magduha ka tuig na ang milabay. Meron na tayo pero hindi ma-release because we are waiting for the inputs coming from Airbus, FAA, IASA, and so on. May kulang pa eh. May kulang pa. Pero more or less, alam na natin kung ano nangyari. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.